Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ala na po ta mga higala, nini atong tulumanon sa kahanginan si on a Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw mahigala. Biyernes na gyud, pizza 3 niining bulan sa January tuig 2025. Nahala no lagi. Number ko na gyud mahigala January 2025. Okay, no? Ako. Nalano, may mudto na kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ala na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan si on a Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, ato din nga timbayaon usab ang may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramata, ang ato usab nga kining mga kaigsunan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan, ug Mindanao, nga maabot sa ato ang pagsibya, maayong mudto na kanatong tanan, nang hinaot kita nga na kamutanan sa kabiskas panggawas ni ining kamtulo. Bueno, ato na yung of course, tibayaw na ito ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramata, ang tanan yun na itong mga kaigsunan ng mga kaparian, Lukog, Kabisayan, Mindanao, nga maabot sa ato ang pagsibya. Hala, no? Kung ako di ay nga tibayaw og may muto ang akong mga classmate ko yung no? Si Father Ubing Masyon, din sa isla sa Siquijor, si Father Dami Ramis, din sa Himanlalod, din manusab, si Father Atundol Arnaiz din sa may Batinggil ato ang pura paroko so din ang akong mga mga classmate nga mga kaparian usab din sa may isla sa Cebu, no? Si Father Joseph Anore, si Father Glenn Vanson, si Father kining Kipling Agravante, no? Si Father Omen Mahusay, si Father Mario Atienza, si Father Rom Narca, si Monsignor Tingting Angkahas, no? Si Father Milton Medida, gumanusab ang ako ang retired nga police colonel o general naman siguro ni no? Si akong classmate usab no nga surod gid atong higala usab no? Si Father Oni Rosa Rosso. Tsaka man siya military general man siya, no? Military chaplain mahigala, no? Nala, no? May mudto na kanatong tanan. Of course, din sa Maasin, si Father Samuel Papa o si Father Dodong Cordobes. So, yan, no? May mudto na kanatong tanan. Nang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay Panglos. Nalimtan ako si Father Joey Dalcinia. Limtan na ako si ang akong gawik sa higala, no? Si Padre Christian Durango. Nahala, no? May muto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas ni ining kabudtuon, no? So musta naman mo higala? Ako dyo ko mauli pagayo. Naglabad pa rin akong ulo. Labad-labad pa rin akong ulo ko may higala kay higala, no? Kanag laban-laban pagyugutay ng atong ulo tungod lagi ni ining ato ang kanang wa pa kapahuway pagayo pero maulian ra gyud ni higala, no? Kay dili man gud ta makapahuway gyud pagayo kay daghan ba yung mga trabahoon, no? Kay ganang buntag dito ko sa bais kay gapalit kog tiles kay hapit ta ba yang fiesta po sa awaan. Ang gusto nako nga sa fiesta gyud karong pitsa 15 matiles na po din taon ang ilahang kapilya kay dugay na yung taon ang wala gud ba matiles, no? Buhi pa gud siguro si panana. Wala ang ganyan taon matiles karon atong gipaning kamutan ka matiles mo nga ganinang buntag dito ko sa bais ang umpra ko tiles. Ako diay nga timbayaon og mayong mudto ang atong amigo usab din sa kining City Tiles, no? Si Brother Erwin, no?
Erwin kuan kini tag-iya bitaw sa City Tiles, no? Kini nga brother Erwin, no? Kumusta na, no? O kini sa may apelyido to ni Erwin. Sikat ning ko naning apelyido ani, no? Rakal, Erwin Rakal. Hala, no? Din palit-palit po ta dito kaganina. Hala, no? Doon na po tayo, doon na mga gamay nga mga donations. May atong gipalit po ng tiles. No? Hinahinaya na. Kaganina, gihinahinaya na sa akong mga sako pagpa-tiles ang ilang usab nga ang kini kapilya sa awaan. May na hinahina. Hinay-hinay ra gini ato ang higala, no? Kay kini laging ato ang kwarta pud nga dalag ginuto. Hala na ako dahil nga timbayaw ng may usab ang akong si sister kining Pritchie Umbak, ako ang partner sa pagmagani ako ang pagsibiyang higala. Ako mo itig record, unya siya mo itig paangay sa kahanginan, no? Si sister Pritchie Umbak, no? Kining ato ang mahigala, ang tigkuan pud nako mahigala, tig-edit sa ako ang video si kuano sa sister kining si sister Camille, no? Camille, no? Daghan-daghan gyud mga higala pud nga na-involved ini ato nga programa. Hala ako dahil nga timbayaw, no, pagpaayo ato nga technician, no, nga I've heard nga medyo na hospital po din taon si Sunny Boy, no, si Sunny Boy Infante. Hala, Sunny Boy, paayo nagdali-dali do, no. Hala, no, si BCP News to higala Cardinal Jose Advincula na nagdipagawa sa iyahang mensahe atul usab sa pagbukas sa Jubilee Year of the Hope 2024. Matud pa niya, dili gyud kita magpakawala sa paglaom, no? Kinahanglan nga niini Jubilee Year of Hope ang usa ka Kristiyanos, kinahanglan nga kanunay gyud nga magmalaumon. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis gisaulog ang bispera sa kapistahan sa mahal nga Birhen isip inahan sa Dios didto o gipamalandungan ang makailapon o universal nga taha sa Roma isip tinubdan sa pagtulunan sa simbahan. Nahimo kining pasiuna nga pagtulunan nga gitudlo sa talahurong Santo Papa alang sa pagbukas usab sa Jubilee Year 2025. Nahala, no, may mundo na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. Okay. Padayon ta sa ato ari kita mahigala sa CBCP News, no? Ako ra man direct mahigala, no? Direct to the point na ni mahigala, no? Process si Pope Francis mahigala padayon usab nga nagsangyaw, no? Preach His peace, protection of life in New Year's homily. Yan, no? Muna mga gipang tudlo usab sa anong talahurong Santo Papa atol usab sa iyahang mga pagpaambit dito sa Roma atol sa pagsaulog sa bagong tuig. Nahala, no, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ini kabuntuhon. Arita maghigala sa atong Saint of the Day, January 3. Ang ato karon nga santo mausi dili santo maghigala usa ka kapistahan. Ang atong kapistahan karon mao ang Most Holy Name of Jesus, no? Kung atong basahon mahigala sa Philippians chapter 2 verse 9, tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan o gihatagan sa ngalan nga labaw sa tanan ngalan. Mao kini ang devotion sa Most Holy Name of Jesus nahimong popular ni atong 12th century o gitudlo kini ni San Bernardino sa Siena, usa siya ka Cistercian monk. Unya ang maong devotion gi-approve ni Pope Clement V niadtong 1530, approve an office of the Holy Name sa 1721. Pope Innocent the 13th extended this feast to the entire church. Ato pa nahimong makailapon gitudlo kini ni Pope Innocent the 13th ang kining kapistahan sa Most Holy Name of Jesus. Hala, no, may mundo na kanatong tanan, padayon kita sa ato ang mga pagtimbaya, no, timbaya. Naalin natin sa atong katekisya mahigala, continuation gihapon kini sa ato nga credo,
Mawari kita sa the Holy Spirit and the Church. The Holy Spirit and the Church. Ang misyon sa atong Ginoong Jesucristo o Espiritu Santo natuman pinaagi sa simbahan. Ang lawas mistiko ni Kristo o templo sa Espiritu Santo. Kining hiniusang misyon sa Espiritu o ni Kristo maoy usa, no? Kining hiniusang misyon sa Espiritu o ni Kristo mao nga ang katawhan sa Dios, no? Mao nga ang Espiritu mao'y magdala, no? Ang misyon sa Espiritu mao ang magdala sa katawhan ngadto kang Kristo pinaagi sa grasya nga makasantos, no? Kini ang atuang mga kanbeta may gala, no? Mga sakramento, no? Ang Espiritu mao'y magdala sa katawhan ngadto kang Kristo pinaagi sa grasya nga makasantos. Ang Espiritu mao'y magpaila sa nabanhawng Kristo ngadto kan sa katawhan, magpasabot sa kahulugan sa pulong ni Kristo ug mag-abri sa ilang hunahuna ug kasing-kasing sa kahulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Nahimong maamguhan ang misteryo sa presensya ni Kristo sa Santos nga Eucharistia ug magpasiguli kanato sa kahiusahan sa Dios ug aron mamunga sila ug daghan. Klaro ba? Kabalikon ha. Ang misyon sa atong Ginoong Jesucristo ug Espiritu Santo natuman pinaagi sa simbahan. Ang lawas mistiko ni Kristo o templo sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mo'y magdala sa katawhan ngadto kang Kristo pinaagi sa grasya nga makasantos. Ang Espiritu usab mo'y magpaila sa nabanhawng Kristo ngadto sa katawhan, magpasabot sa kahulugan sa pulong ni Kristo ug mag-abri sa hunahuna ug kasing-kasing sa kahulugan ug kamatayon sa pagkabanhaw ni Kristo. Naamguhan, nahimong nasabtan ang misteryo sa presensya ni Kristo diha sa Santos nga Eucharistia ug nagpasiguli kanila sa kahiusahan sa Dios aron mamunga sila og daghan. Mao kana mahigala, no? Ang Espiritu Santo ug ang simbahan. Nindot kay mahigala, no? Nga ang simbahan ay dako kaayo ug ikatabang aron nga ang mga tawo makaduol kang Kristo. Mao'y magpasiguli kang Kristo ngadto sa mga tawo ngadto kang Kristo ug magdala ngadto sa kahiusahan sa Dios Amahan. O sa kitawag nato ni ana, Santissima Trinidad. Hala, no? Padayon ta, mahigala. Kumusta naman kanong pulding? Ay, okay na kayo ko, Pader. Wala na kayo problema. Masig na kayo problema rin ko, ay wala na, Pader. Madahag magproblema taga sakto na tas kaon. Kaon rin dahil na imuhang di ko problemahan ng pulding. Ay, bisag ko siya, daghan mag-problema ako ng tao. Kaya, kining kaon, usa magilas problema na ito. O kining mayong lawas po. Muna, nga mukaong kitag mayo. Kaya, dili ta mukaong mayo. Pero ayaw lang ng mga pagkaon ng pulding ha, makapa-high blood, no? Kaya basin o imbis nga mabuhi ta, mga matay na hinoon ta. Kaya, ang atong gikaon, dili makayo sa lawas. Kinahanglan ka nang makayo sa lawas. Hala, no? Okay, padayon ta. Aranata sa ato ang mga side topics. Mga side topics na to. Mga pangutana ba? Nga, basin po lamang makatabang ra. No? Yara. Gitugot ba sa Ginoo? Gitugot ba sa Biblia ang atong mga popular devotion sama sa devotion sa Santo Niño, Puong Nazareno, Nobena sa Mother of Perpetual Help ug daghan panguban? Boy, no? Ang tubag niya na gitugot. O gani, pinaagi sa mga popular devotion, mas gipalig-on pa, no? Ang atong pagtuo sa Dios. Kano ba mga Santo Niño, mga Sinulog, mga Puong Nazareno, mas nakapalig-on pa gani kini sa atong pagtuo sa Dios. To, kung atong basahon sa Mateo Kapitulo 22, versikulo 36 hangtod sa 40, kini nagkanayon, magtutudlo, nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa walaon. Si Jesus mito ba, ang higugma ang Ginoo, ang imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug tibuok mong kalag ug sa tibuok mong huda-huda. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo sama sa usa. Higugma ang imong isig katawo ingon nga imong kaugalingon. Nagsukad niining duha ka sugo ang
ang tibuok balaod ni Moses ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Sa ato pa kini mong pagsinulog nato, pagigugma man kini nato sa Dios nga nagpakabata, kining poong Nazareno, pagigugma man kini nato sa atong Ginoong Jesucristo nga nagpasakit diya sa krus, o kining ato ang debosyon sa atong mahal nga Birhen, Mother of Perpetual Help, ato man kining pagtuman sa gisugo ni Kristo, nga niingon siya nga, anak, ani ang imong inahan, inahan, ani ang imong anak. Mga ingon pa ni ana, sa nganong wala gyud kini nisukwahi sa pagtulunan sa Biblia. Ngano man, subay man gyud kini sa mga gipangtudlo usab ni Kristo. Klaro ba? Klaro wala. Kini mga popular devotion mas nakapalig-on pagani sa atong pagigugma sa Dios ug sa atong isig katawo. So muna nga kung atong tan-awon ang mga pagtulunan ni Kristo nga naa sa atoa nga mga popular devotion, nagpaduol pagani kanato ngadto kang Kristo. Sama pananglit sa atong devotion kay Santo Niño, mga pagtulunan ni Kristo sa pagkamapabsanon sa atoa nga pagdebosyon nato sa mahal nga Birhen, nagpaduol kanato sa mismo sa inahan ni Kristo. Niya daghan pang uban, buti pa sabot nga ang atong mga popular devotion maoy nahimo paganing dalan aron nga mas mapalig-on pa ang ato ang pagtuo. Klaro ba? Padayon nato mahigala nga ato nga padayonon nato na siya ugmang topic kay importante kayo pud nga ato yung masabtan kay usahay do naman goy mo kuan ba, do na ba mo maton pa musaway ni ini, maton palagi nila mao kini mao kana, pero kita alam ka nato wala ang mga popular devotions mao pagani ang nagpalig-on sa atong pagtuo kang Kristo ug nagpaduol pa kayo ug maton pa nagdasig ka nato nga mo paduol paggyud kang Kristo. Okay? Daghang salamat ug daghang salamat sa inyong pagpakiguban kanako. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad Reverendo Padre Double manamilit na usab kanindyo ug manalangin ka nato ang Dios magkagaong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.